Karong adlaw, ang atong istorya magatuki kabahin sa bagong tuig. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Kini ang istorya ni Israel. Dear Papa Joe, ako di ay si Israel na usa ka ordinaryong lumulupyo sa Cebu. Dili ko espesyal nga pagkatao, dili ko sikat, dili ko dato, o sa tinuod lang, wagan ko makalampos sa high school tungod sa kawadon. Sulong nga nagmatuto si mama nako, pinaagi siyang gamay nga kinitaan, isip usa ka tindera sa ka bazar. Sayo ng Ginoo sa kadako sa akong damgo nga makahuman pag-eskwela. Gusto ta nako nga makatapos og kurso bisag 2 ka tuig lang. Pero naglisod man gani si mama pagpa-eskwela nako og high school. Unsa nakaha kung mag-college. Dili na lang nako isaysay kung giunsa na ko pagkat-on og asal og manok. Wa man tinud ko'y pinag-aaralan pero doon ako'y talent sa pag-asal og manok. Lami ko nga motimpla og tibuok manok para aslon. Mao na ang akong negosyo. Mamaligya o ginasal nga manok nga ako rapod ang nag-asal. Sa pag-asal og pamaligya og manok, diha ko nabuhi, Papa Joe. Mao ni ang akong gikuhaan sa akong adlaw-adlaw nga gaston. Wa ko'y kapritsyo sa lawas, mong wa ko'y gasto kayo. Mas dako og gasto ang akong pinalangga nga si Ivana. Sa dili ko pa ipadayon ang akong istorya, magpailaila sa ako ninyo. Ako di ay si Israel, 29 anyos, nga mga salay og manok. Disyembre 31 kadto mga alas 11:30 sa gabi, diha pa ko sa kong pwesto sa may downtown Colon. Taas kaayo ang linya sa akong mga customer nga kasagaran ako ng mga suki. Doon na pagkanay uban nga mga customer nga ako hinumduman nga nilinya pud ni sa nakalabay nga mga semana sa gabi niyatong Disyembre 24. Ang mga nakatilaw sa ako ang nga manok magbalik-balik yun kay lami ko no. Ug matud pa sa akong mga regular nga customer unya dili pag yun ko mahal kumpara sa uban. Sa kalisod sa panahon, mangita gyud og barato ang mga kaigsunan nato nga kabus sama nako. Bisan pa og espesyal ang okasyon sama sa Pasko ug bagong tuig, mas gusto gyapon nila ang praktikal aron makasave ug makapalit pa sila og laing sangkap para sa ilang lain-laing putahe nga ihanda sa medianoche. Israel, my love, 20 minutes na lang mag-alas 12 na. Di pa ka muli sa inyo ha? Na, maalas 12 ka diri nga manindag yun. Magunsa na mo pinalangga nga si Ivana. Maginusara to dito. Matud pa sa ka regular customer nako nga usa ka mahuyang, Papa Joe. Okay ra to dito si Ivana oy. Di ko muli og di mahurot ni. Last na kong display nga mga manok. Igo-igo pag yun ni nga mahatag ni sa mga naglinya. Gawas pa. Labayan ako akong mga customer. Mao nga kamoy akong unahon. Tubag pa nako niya. Gikilig ang mahuyang nako nga customer, Papa Joe. Sure ka mahal? Sure ka nga mahal ko nimo ha, Israel? Nalipay kay ko. Nikalit og butok akong kasing-kasing. Kung gusto ka, huwaton ti ka hatun mahuman ka diri. Magdungan tag-celebrate sa New Year. Magdungan tagpabuto. Matud pa sa mahuyang Papa Joe. Nisma na lang ko. Di ko gusto nga maka-offend bisan og mahuyang siya, makamaw ko nga mo respeto og mga tao. Naanad-namsag ko nga daghan kog mga admirers, ng mga kasagaran, mga mahuyang. Pero doon na sa mga babae. Kaya ang sulti nila, guwapohon lagi ko, ug puti ang panit. Unya, taas pagyud ug height. Ikaw na iniingon na ako nga maginusara si Ivana kundi ko magdali og uli. Matod ko pa niya. Di ay no, kaswerte ang Ivana uy. Minalangga kay nimo. Kay bisan og kausa, wag nimo patabanga diri sa imong litsyonan. Gitatarget siguro nimo nga prinsesa. Tubag pa sa mahuyang Papa Joe. Oy, syempre. Love kay na ako sa Ivana. Wa na ko ilang family, siyara. Kami na lang duha ni kalibutan na. Matod ko pa. Nalingaw ko sa mahuyang hangtod nga ang mga tao nagsunod-sunod na aglinya, nagsigi nagpangatawa. Guwapa yun siguro na si Ivana Israel no? Kay, wam yun kay laing bukang bibig. Si Ivana ra yun.
Matud pa sa idarang babay nga naa sa luyo. Igor ako ni pahiyom dayon gitunol sa mahuyang ang iyang order nga lechon manok. Thanks Israel. Remember kung ma-change ang mga unahuna, I'm just one call away. Ni bahak-hak ang mahuyang unyan ingon nga, joke ra to oy. Di kailugon ni Ivana. Sige na, adto na ko Happy New Year. Matud pa sa mahuyang dayon lakaw nga nagikid-ikid pa. Sunod na akong customer usa kay darang babay. Paghuman akong tunol siyang order nga lechon manok, ni-smile siya nako og ningon nga, Happy New Year. Salamat ma'am, Happy New Year pud. Tupag pa nako niya. Sa pila na katuig nga papamaligya og lechon manok, nabantayan na gyud nako ang mga tawo nga mas friendly kung Pasko ug New Year. Mas smiling sila ug kusog kayo makigistorya ug motibaya diri nako. Sunod na ko nga giservan mao ang akong second to the last nga customer. Dili ko familiar siyang naong. Murag first time siya nga namalit og lechon diri nako. Feeling nako single pa kadong kay og pamilyado pa ka na niuli na kasi inyo karon. Matud pa sa usa ka gwapahon nga batanong babae. Nito pagpud ang laing mahuyan na customer sa iyang likod. Siguro nga suki gyud nako. Mao nga nakaila ko niya. Kay kadaghan naman ni siya nakigabinayluay og istorya diri nako. I miss naanay Ivana si Israel. Ako gani kapila na ko sigtintala na niya pero di gyud mo kagat oy. Bilangga ko na niya si Ivana. Di gyud malikayan nga daghang kay makrush ang Israel. Unsaon nga kung unsa kalami ang lechon mao man pud siya. Yummy looking and very juicy. Pero sayang lang kay loyal kaayo siya sa iyang Ivana oy. Ni smile ang maong babae na akong customer Papa Joe ug human niyang dawat siyang lechon nga manok, ni greet pa siya og Happy New Year. Happy New Year pud guryo. Matud ko pa nga niatubang kang guryo nga mo'y akong katapusang customer. Happy New Year Papa Israel. Igat pa nga tubag ni guryo dahil lakaw nga nagikit-ikit gihapon. Hurot na nga akong lechon manok pero nagtago ko usa para namo ni Ivana. Dali ko nga nanghipos sa akong pwesto kay nagsugod nagbuto-buto. Pila ka minutos na lang mag-alas 12 na. Laing tuig na pud ang napupos ug bagong tuig nasab ang akong atubangon. Dili ra layo sa akong gipuy-an ang giabangan ako nga gamay nga kwarto. Gamay ra gyud ang lugar. Sakto ra namon duha ni Ivana. Nagdangan pa ko paingon sa mua. Nabalaka ko ni Ivana nga maginusara sa mua. Mahadlok ra ba gyud siya og mga pabuto. Pagsuod na ko sa mua, diha na si Ivana ni sugat na ako. Nipungko ko para makabot na ko ang iyang naw nga gusto kayo nga mutila-tila inigabot na ako. Gigutom na kano. Kadiyot lang ha kay kuhaan ko nigbukog ang manok nga akong gisobra para nimo. Matod ko pa nga to kang Ivana. Pinalangga kay nako si Ivana. Di gyud nako pakanon og bukog kay mahadlo ko nga madaot ang iyang tiyan. Nagtunga mi ni Ivana sa manok. Gibutang nako ang iyahang bahin sa iyahang kananan ug ang akong bahin sa akong plato. Dayon, nagdungan mig pangaon atul gyud sa pagpatak sa alas 12. New Year na gyud, kasagaran happy ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Gawas lang siguro nako Papa Joe. Sa tinuod lang pila ka tuig na ko nga wa mag-celebrate og Christmas ug New Year. Di nasab sa ingon nga di ko mutuo Ginoo. Mutuo ko Ginoo pero nawad-an na lang kog rason nga maglipay-lipay atul sa mga okasyon. Para asa pa? Wa na si mama. Aside kang mama, wa na ko'y lain na ilahan nga pamilya nga nagmahal nako sa tinuoray. Doon na tayo sa kababay, gawas kang mama. Si Annette. Pero wa naman po siya nako. Basta ingon na gani ing ani ang suod sa kong unahuna matulala dayon ko Papa Joe. Wa na ko makabantay nga nibaiid na nako si Ivana pag-ayo. Kibaw na ko siyang gusto. Mangayo kini og tubig. Kay hurot na ang lechong manok nga iyahang gikaon siyang kananan. Human na kainom og tubig si Ivana ni kitiw-kitiw dayon kini iyahang ikog unya ni tapad nako. Pagka-sweet gyud ni Ivana. Gipatong niya ang iyang ulo sa kong paa. Ito'y palang si Ivana dihang niabot siya sa akong kinabuhi. Regalo siya ni Annette nako. Di ginunta ko ganahan o giro kay samukan ko. Pero di po ko makabalipad kang Annette.
nagpapretend ko nga nalipay sa iyang regalo nako. Pero ang tinuod, hate kayo nako ang iro. Ang wa na ko damaha nga after pila ka adlaw na kong atiman kang Ivana. Ganahan ako sa ito'y iro. Makalipay ug makalingaw. Nakaton kog love kang Ivana nga bisan pa ug gibiyaan mi ni Annette. Padayon akong gilove si Ivana. Si Ivana ang makapawa sa kong kaguol sa pagkahanaw ni Annette. Siya ang akong stress reliever. Ug hantod karon, padayon sa paghatag ug kalipay si Ivana diri nako. Mao nga pinalangga sab kay nako siya. Mga tuog na tag sayo Ivana kay mularga pa ta ugma sa probinsya. Matod ko pa sa akong alaga nga iro Papa Joe. Ug tuod man nagdugmi nga natuog si Ivana. Wa na mo iksapayan ang kasaba o kaalingugngog sa gawas. Kada balay nagvideoke, di na magdungog tungod sa lain-lain nga klase sa kanta. Unya, sa laing balay doon na nagpatukar unya punan pa sa mga fireworks. Pagmata na mo sa buntag, pero saba lang gihapon ang palibot kay padayon gihapon ang ilang videoke ang mga tapad nga balay diri namo. Tanay Ivana, manglakaw tag sayo kay alingungog kay diri oy. Adto lang ta sa daan mangitag kaon. Matod ko pa. Gikarga nako si Ivana sa kong motor ug andad na siya og angkas nako. Mo nga di gyud siya mahug kung musakay sa kong motor. Human sa pila ka oras na mambiyahe ni Ivana, naabot na gyud mi sa ako ang nadak-ang probinsya. Sukad nga wa na si Mama tagsa na lang kumuli. Tinuig ang akong paguli nako. Kada January 1 gyud ko muli para sa katumong. Ang muduaw ug managkot sa sementeryo. Pagsud nako sa mambalay ni Mama, na feel dayon nako ang talagsaon nga kaguol. Mao gini rason nga diig gyud ko ganahan nga muli sa mua. Kay makahinumdum lang ko sa mga kaguol ug kasakit aning baya. Human ako pagkaon kang Ivana, ako siyang giingnan nga, Ivana, dinilang ka ha? Ako rin mo ato sa sementeryo. Matod ko pa. Ug nikitiw-kitiw ang ikog ni Ivana, murag yun og nakasabot sa akong gisulti. Nigawas ko sa mua og nasakay sa kong motor pero sa wa pa nako kapaandar nakita nako ang babae nga nagbarug at bang sa mua. Nagtan-aw nako among babae pero kung akong lingion, sayang nimutangan, mulingiw og murag mauwaw. Nagdako ko sa maong lugar. Halos kailan ako ang tanang tao. Bisan pa ang mga anak sa mga silingan nga susaman ako pangidaron. Kailan ako. Bisan og tagsan lang ko muli sa mua di may tabo nga makalimot ko sa ilang mga naong. Pero kining bayhana sa akong atbang, sure ko nga katupa ko makakita niya. Kulot ang iyang buhok nga taas, morena ang panit, taliw-tiw ang ilong ug medyo class ang dating. Kinsa kaning bayhana no? Matod ko pa sa akong nauna. Giwala na ako ang sa akong nauna kay base og bisita lang sa mong silingan nga diri mag-celebrate sa bagong tuig. Gipadagan na ako nga motor og mga 5 minutos naabot na ko sa sementeryo. Sa lubnganan sa akong mama ug kang Annette. Nagdagot ko kandila silang tagsatag sa kalubnganan. 5 years na patay si mama ug 3 years na patay si Annette. Pero hantod niya itong mga taknaa, wa paghihapon ko ka move on. Di paghihapon na ako madawat ang pagkamatay ni Annette. Nga kung doon na palang unta ko'y kwarta, pwedeng buhi pa unta siya karon. Kung nihatag palang unta ang akong amahan, nga way hinungdan para sa operasyon ni Annette, buhi pa unta siya, hantod karon. Sukad na wa na ako ang duha ka babae nga nagmahal nako. Wa na'y gana ang akong kinabuhi. Wa na'y bili nako ang bisan unsa nga happy occasion sama sa Valentine's, Christmas ug New Year. Madawat nako nga wa ni suporta ang amahan nako. Madawat nako nga halos magpakiluoy si mama og pangayo og kwarta kang papa para sa akong pagpaskwela. Sa una, pero di gyud mohatag kay mahadlok siya sa iyang asawa. Bisan pa og kapitan sa barko ang akong papa. Wa ko masayod unsa kadako ang iyang sweldo pero sa akong nadunggan. Dako ko sweldo si papa.
Iyang mga anak siyang legal nga asawa abunda sa Kapritso. Nag-eskwela so sa kapinakamahal nga universidad sa Sugbo. Hindi mo minus 100,000 pesos ang tuition fee kada tuig. Hatod kuha sa mahalon nga sakyanan ug lamian ang ilang pagkaon kada adlaw nga giserve sa ilang mga katabang. Kung sa kabuhong ang iyang mga anak, di man lang gani niya mabuhat nga mupisik nako bisan og gamay lang. Bisan og muhatag na lang siya 500 pesos kada buwan. Malipay na si mama, pero wa. Og di pud makapugos si mama. Matud pa sa asawa sa kong papa nga wa may pruweba nga anak yun ko sa kong amahan kay way kasulatan. Wa sila'y pinarmahan sa ko ang birth certificate. So wa pa ko nakaundang sa 3rd year high school. Niduol si mama sa ko ang amahan para mangayo og tabang. Bisag makatiwas lang unta ko og high school. Pero ang nada ni mama niya itong gayuna 1,500 pesos lang. Ug mauro sabto. Wa na mausbi kay di na makontak ang akong amahan. Nag-usab na siya og SIM card. Ako nalay mauwaw, sige pangitag paagi nga makakuha og bagong number sa imong amahan Israel. Mura na kog buang nga magsigig atang sa iyang igsuon ug bisag kinsang paryente para mahatagan lang kog bagong number niya para makapangayo kog kwarta sa imong amahan. Matud pa ni mama diri nako. Niya tumbuhi pa. Ngano mangayo ang pugana niya ma? Kapilan masig pabaga niya og pangayo. Murag ikaw naman noon ang muluhod, mahatagan lang ka. Kung muhatag ang tao, di na angay pangayuan uy. Tubag ko pa. Ay Israel, kung pwede pa lang, kung doon na pa lang unta ko'y mayong pangita. Dili man ko mangayo ba? Para imo ramang piyod niya nga akong gibuhat. Gusto ko nga makahumang kag eskwela. Matod pa ni mama. Kung saan man sabang eskwela ba? Di man na mo'y kasiguraduan nga magmalampuso ng tao. Ani na lang ma. Para mahuman na ni, di na ko muskwela og tiwas. Mundang na ko, karon dayon. Wanay nabuhat si mama. Dihang itinuod na ako ang akong gisulti nga muundang. Wa nagyud ko maminaw niya nga halos muhilak siya. Mubalik lang kuno ko og eskwela. Nikuyog ko sa among silingan sa syudad kay nanginahanglan kuno ang iyang amo og tigtuyok sa manok sa ilang litsyonan. Dito pud nako nakaila si Anet. Diyang wa pa ko'y talent, wa pa ko'y namahuan, gawas lang sa pagtuyok og litsyon manok. Kapos sa kwarta, kay pilaragoy adlaw nako, 100 pesos lang. Kuhaan pa og abang sa gamay na kong kwarto nga mo ang yabangan ni Anet. Pareho mi ni Anet na nagikan sa pobreng pamilya Papa Joe. Pero bisan pa sa kalisod, malipayon mi. Kontento na mi sa ginagmay namong naabot. Siya isip tindera sa bakery nga dili ra pud layo sa among gipuy-an. Usa ka adlaw niya na niabot si Anet nga nagbitbit og itoy. Kisa nang itoy? Pangutana ko pa ngadto niya. Sa amon ning boss oy, nindot biya ni og breed. Bisaya ni pero sagol Labrador. Mao man ingon niya, mao nang gwapa kaayo, cute kino. Ako ra baya gihatagan ani niya. Nangayo among kauban pero wa niya hatagi. Pilion na daw niya ang kanang mga animal lovers ba. Tubag pa ni Anet nga lami kayong pahiyom diri nako. Kay bawa mangyug ko nga ganahan gyud siya og iro. Gibutang sa sahog ni Anet ang itoy nga iro. Pagtugdon gyud ani sa sahog ni dagan dayon ang gamay nga itoy padung diri nako og nagpasabak diri nako. Che. Hawa dia. Ato kadto ko. Abog pa nako sa itoy nga iro. Niduol si Anet og gikugos ang itoy. Unya gihapuap. Dili che ang pangan ani Israel. Doon na ako'y gihatag niya nga pangan. Matod pa ni Anet. Aw, mao ba? Usap sa pangalan na niya. Pangutana ko pa. Ivana ang name ani niya. Tubag pa ni Anet. Ivana ka ng artista? Pangutana ko pa. Oo, tanawa, di ba pareho sila og lubot, igwad kaayo. Nagsigi katawa si Anet na to. Makita gyud nako ang iyang kalipay tungod sa iro. Kinsa man kung di malipay sa iyang kalipay sad. Before mulakaw si Anet sa trabaho, daghan kay siya og instruction diri nako. Sama sa pagpakaon ni Ivana. Binlan permi og tubig dayon pagawson para ato mapagawas og hugaw. Ako sab, follow lang ko. Sa tanang sugo niya kay love lagi. Ang wa na ko damha nga ma-fall in love pud ko.
kang Ivana. Pila ka semana ang nilabay, sukad nahiabot siya sa akong kinabuhi. Larawan mi sa perfect family kami ni Annette o ang among anak nga si Ivana. Panganak na lang mo uy, kay iro naman hinuon ang inyong anak. Matod pa sa mong silingan og mga kaila. Nababaan gyud kay pila ka buwan ang nilabay na buntis gyud si Annette. Malipayon kay mi nga magkaanak namin ni Annette. Pero di maayo ang iyang pagbuntis kay sigig sakit ang iyang tiyan. Mga 3 months na siya sa iyang tiyan niyan to nga diyang nakahukumi nga magpa-check up og doktor. Di-require ang OB nga magpa-laboratories. Daghan kayo, mao nga di dayon namo mahimo kay wa lagi mi kwarta. Gitagsa-tagsa na mag-comply ang mga laboratory ni Annette. Depende sa kwarta, Papa Joe. Diyang nakumplito na ang tanang laboratory test ug ultrasound dito pa namon bawaan nga ectopic pregnancy di ay. Mao nga kinahanglan nga madali og maoperahan. Wa ako'y kwarta nga ika-paoperahan ni Annette, mao nga wa dayon siya maoperahe. Nakaunahon na ako sa usa ka butang nga abi na kong imposible na akong mabuhat. Ang muduol sa akong amahan. Human sa pila ka adlaw na kong stalk, naibawaan nako ang iyang bago nga Facebook account. Ako din siyang gisendan og private nga message. Mayong adlaw, ako din si Israel. Doon lang tako ihangyo nimo. Wa nagyukulay kaduulan, kundi palang emergency sa akong asawa nga nag-ectopic pregnancy. Di ko mo samok-samok nimo. Mga itong tabang nimo. Basta lang nga makalabang lang ko. Ani nga problema ha. Mao na ni katapusan akong pangayo ni mong tabang. Bisag sa chat, di na ko makaya nga tawagon ako siya og papa. Kay wa ko na anad. Isin niya nga ako message pero wa siya mo reply. Nagpaabot lang yapon ko ug nag-ampo sa Ginoo nga unta muhatag siya nako. Hapit na ako sa kaadlaw, usa pa siya ni reply. Gusto tayo kumutabang nimo Israel pero wa man ko'y kwarta karon. Kito aman tanan sa kong asawa. Pasayloan nga di ko katabang nimo ron. Basin sunod buwan sa next na kong sweldo, muhatag ko nimo. Promise na nako. Nakahila ko sa kalagot niya itong higayuna. Kung paabuton na kong sunod buwan, basin og namatay na ni anak si Annette. Siya ron naman sab. Kung gusto niya nga muhatag, dunay dagang pamaagi. Kadaghan niyang mga alahas nga dagko kayo. Nakitaan man ako kay may profile niya sa iyang Facebook. Pwede siya manghuam sa iyang mga kauban o kaila. Pwede po siya nga mo cash advance. Kana kung tinuod yun nga wa siya kwarta. Pero di ko mutuo. Ang tinuod nga pagkasulti, di gyud siya mutabang nako. Taas pod kayo kog pride. Di na ko buhaton nga magpakiluoy ko niya. Di na ko buhaton ang mabugos, mahatagan lang. Mas muluhod pa siguro ko sa laing tao kaysa kong amahan nga wa mo ilan nako nga iyang anak. Dito ko nangayag tabang sa kong amo nga tag-iya og litsyonan. Sa way duha-duha, nitabang siya. Gipadala dayon niya ang akong asawa sa ospital, sa semi-private nga ospital, kaya wa man matagad ang akong asawa sa public hospital, nga una na mong giyatuan. Grabe na ang bleeding sa akong asawa niya itong higayuna. Luya na kayo og luspad na kayo ang akong asawa diyang na-admit na sa usa ka semi-private hospital. Giatiman man dayon nila si Annette, pero gikasab-an ako sa doktor nga nung karon pa kuno nako gidala sa ospital nga doon na pa kuno'y laing problema si Annette. Taas kaayo ang iyang blood pressure. Gibuhat sa mga doktor ang tanan kutob silang makaya, pero wa gyud nila maluwas si Annette. Gipahibaw nila nako ang pinakasakit nga balita nga nadungog nako sa akong tibuok kinabuhi. Patay na ang imong asawa. Matod pa nila. Nalupog ko sa akong gibarugan. Naghilak ko nga nagpanawag sa pangalan ni Annette. Di na ko madawat. Unta, nagdamgo lang unta ko. Para inigmata na ako, buhi pa ang akong asawa. Pero wala. Wa ako matug. Mao nga posible nga damgo lang ang tanan. Gibasol na ako ang kagalingon nga nung publiko. Kung doon na pa ko'y daghang kwarta, madala unta dayon na ako sa ospital si Annette. Pero mas labaw na akong gibasol ang akong way kasing-kasing amahan. 3 ka tuig nang patay si Annette, pero naglisod paghihapon kog recover. Mura kog patayng buhi nga padayon sa paglihok ug panikay-sikay, pero deep inside wa nay lami. Usa ra gyud
ang nakapa-inspire na ako nga nagpabilin sa kalibutan. Si Ivana. Siya na lang, Papa Joe. Mga 3 ka oras pug ko nga nag-apong sa lubnganan ni Mama og Anet. Diyan nakunona ko nga wa pa day kaon si Ivana. Muli lang ko sa balay para pakanon ako siya. Mubalik lang unya ko sa hapon sa minteryo. Pag-parking na ako sa akong motor kilid sa mua, nakita na sab nako ang mao gihapong mga babae. Nagkasugat ang among tinanawan og nismile siya nako. Mao nga nibawas pug og smile niya. Pagsaka nako sa among balay, igo lang gyud nga nahuman og kaon si Ivana. Doon ako'y nabati nga tuktok sa gawas sa pultahan. Giablihan ako, Papa Joe, ug wa ko magdahom. Nga makita nako ang maulang gihapon nga babae. Hi, matod pa niya nako. Hello, si Ato. Tubag ko pa. Ni-smile ang babae ug nigawas ang cute nga dimple sa iyang aping. Happy New Year. Ako di si Kimberly. Taga-diha lang ko sa unahan. Actually, first time na ako sa inyong lugar. Matod pa niya nako. Mao ba? Dali dayon. Pasensya na ka sa amo ha. Hugaw kayo. Tinuig magugo makauli din eh. Every New Year lang na makabalik ko diri sa mua. Tubag ko pa. Nagila-ilami ni Kimberly og nag-inistoryaanay. Na-board na kuno kayo siya. Mao nga naglakaw-lakaw siya sa silinganan. Og na-timing kuno nga mao'y pag-abot namon ni Ivana. Cute kay imong dog no? Unsa may name ani? Pangutana pa ni Kimberly. Ivana, tubag ko pa. Purti niyang katawa pagkadungog sa pangan sa kong iro. Nisamot gyud siya og kagwapa ko mo katawa. Sukad pagkamatay ni Anet, kadto pa ko nakadaig og laing babae. Istoryador kay siya. Ug matod niya nga usa daw siya ka writer. Mao di ay nga maayo kay siya nga makig-istorya nako. Di man gyud ako ganahan makitubay og istorya og labi na kong private life na ang hisgutan. Pero ambot yang kang Kimberly ni open up man ko sa akong love life niya. Bisan kadto pa mi nagkakita og nisulti nako sa akong kinabuhi. Wow, kuyawa gud nimo kaagi Israel. Dili lalim oy. I salute you for being so strong. Hangtod karon, nagpabilin kang lig-on og nakigbatok lang gihapon sa kinabuhi. Matod pa ni Kimberly unya ni padayon siya pag-ingon nga. I guess you deserve a break. Unsa ka og manuroy ta? New Year bitaw ron. Mag-road trip ta gamit imong motor. Pero mobalik para ba kong minteryo, Kimberly? Balibad pa na ako niya. Pwede mong guta mobalik ugma. Ayaw po pagdali nga makabalik ka sa syudad, uy. Gimingaw na kag-asal og manok. Have a break, uy. Pahangin ta ba sa kaysa imong motor? Matod pa niya. Na-convince ko ni Kimberly. Gibilin ako si Ivana sud sa balay unya ni Atomi sa akong motor og niangkas siya nako sa akong likod ug dayon akong gipaandar ang motor. Una namong stop, nihapit mi og seawall. Nagdakaw-lakaw lang sa daplin sa dagat. Sakto si Kimberly. Mao ni ang akong kinahanglan ang priskong hangin nga mohapak-hapak sa akong naong. Paglabay sa namaligya og tempura og fishbowl gitawag ni Kimberly unya namalit siya og tempura og squid ball. Dayon doon na pa siya pakapin nga usa ka basong juice. For free kuno, ingon ang tindero kay New Year lagi. Sunod namong punteriya ang simbahan sa sunod nga lungsod. Kano sa lakalas na kasimba? Pangutana pa ni Kimberly. Ha? Dugay na saboy? Buhi pa si Anet ato? Tubag ko pa. Kumaw na, manimbata na. Matod pa niya. Nagdumiliod ako, Papa Joe. Mag-unsa mo ko sa simbahan. Kung sa may iampo na ako nga, kibawa naman ko nga, di largyapon matuman. Una na akong giampo. Sa gamay pa ko nga unta dawaton ko sa akong amahan pero natiguwang na lang ko. Hapit na nga matiguwang na yun. Wa pa natuman. Giampo sab nako nga makahuman kog eskwela pero wa gyapon. Giampo pud nako nga mamaayos si mama sa gihambing niya sakit pero wa gyapon. Gikuha pa niya og sayo nga wa gani maka-experience og kalipay. Namatay si mama nga puros kasakit ang nahiaguman. Last na akong giampo, mao nga buhion lang unta niya si Anet pero wa lang gyapon. Gihatag. So unsa pa man, mag-unsa man ko sud sa simbahan. Si Kimberly ang tipo nga babae nga lisod balibaran. Mao nga napugos gyud ko og kuyog niya. Sud sa simbahan. Sunod-sunod lang ko niya. Diyang namalit siya og kandila og nanagkot. Dayon nilakaw, paingon at ubangan sa simbahan og niluhod. Hugot nga nagpiyong ang mga mata og nagtibo-tibo pa ang baba. Murag doon na siya'y hugot nga giampo sa Ginoo. Usa kay yang giampo no?
Gipangutan ko pa sa akong kaugalingon. Kung tanawon siya, murag wa siya problema. Ug so far, wa po siya kahisgot sa iyang mga problema. Pila ka minutos ang nilabay, nitindog na siya og nigawa sa simbahan. Nagsunod-sunod lang gihapon ko niya. Sa gawa sa simbahan, doon na siya gisulti nako. Israel, sayo pa man, pwede ko nimo kuyugan. Doon na lang ko'y bisitahon nga family friend. Pangutana pa niya nako. Asa masab na nga balay ang imong family friend? Tubag ko pa. Di alang sa sunod nga lungsod. Nagkasakit manggod, duawon lang nako. Kana kung okay lang nimo o wa na kakapuyang nga magsigig drive sa imong motor. Matod pa niya Papa Joe. Sure, okay naman ako. Anad ako ng kapoy-kapoy. Sige, ihatod ka dito. Dayon inigabot na to dito. Muna lang siguro ko guli. Igo lang ka ihatod. Tubag ko pa. Naabot na sa gingon ni Kimberly nga family friend niya. Sa sunod nga lungsod, dako ang balay nga makita sa gawa sa gate nga habog kaayo. Kuyog na lang ta Israel, anyway, di man ko magdugay, igor ako magpakita, din mauli na sabdayon ko. Matod pa ni Kimberly. Wa na ko kabalibad niya. Kay nagunahuna po ko sa iyang safety ug ako siyang biyaan. Base nung maglisod siya sakay, balik sa mong lungsod. Hapit na raba mong ngit-ngit. Di na ko siya pwedeng abiyaan. Nisunod ko kang Kimberly nga nisud sa gate nga murag suhito na gyud kay siya sa mong balay. Wa na gani siya mangayog katahuran og nidiretson lag-abli. Dili man sad lock ang gate. Dali, naadri si Tito. Sulod gawas naman siya sa hospital good mo nga gisitapan na mo siya og room nga duol sa gate. Matod pa ni Kimberly. Di padung siya sa ka kwarto tapat sa garahian. Giablihan niya ang kwarto dayon sa wa pa siya nisud, iya kong gikamay. Hilumpog ko nga nisunod niya. Hingpit na ko nakasud sa kwarto pero dako ang akong kalibog kay daghang tao dito. Sa tunga-tunga, diha ang kama sa usa ka masakitong lalaki. Ug sa kilid, dunay mga bangko. Unya, dihay mga lalaki ug babae nga nagapong sa maong masakiton. Nisamot akong kalibog kay ang tanan nga mga mata sud sa maong kwarto nakapunting nako nga murag nakaila sila nako. Murag ila kong gipaabot. Nitanaw ko ka Kimberly ug pinagi sa akong mga mata nakapangutana ko niya kung unsay nahitabo. Lawom og panghupaw si Kimberly. Usa siya nitubag nako. Israel, sila di ay ang imong mga igsuon ug kanang masakiton nga naghigda diha. Mao na imong amahan. Nisiga ang akong mga mata sa kakurat sa gisulti. Unsa gisulti nimo? But nimong pasabot nga na makakanako? Lahi imong tuyo nganong niadto ka sa mua ug nagigila-ila ka nako? Dili di ay friendly gesture lang? Doon na kay laing laraw para dadun dining lugara? Wa na ko makapugong og nisaka ang akong tingog. Wa na ko'y pakialam og kinsay naa sa akong palibot. Dili ko interesado kung kinsa sila. Igsuon? Kani mga tawhana ako mga igsuon? Kanus alang? Wa kila nila. Karon pa ko kita sila mga dagway. Mong uwa ko igsuon. Ug kining masakiton nga bedridden ako ning amahan. Kanus alang nako siya na imong amahan. Last na ko nibawan, wa mo ko amahan. Way lalaki nang amahan nako. Mo nga dili na ko magdugay din ni Kimberly. Muli na ko sa amua. Nagusik-usik lang ko sa akong panahon. Nga dapat unta tuwa ko sa menteryo karon sa lubnganan sa akong inahan ug sa akong asawa. So wala pa ko ni gawa sa pultahan. Nagian sa akong mga mata ang katri nga gigdaan sa masakiton. Wa nagyud ko makailan niya. Sa picture siyang Facebook profile nga makita dito himsog pa man kaayo. Unya na mongingi og dagko kay gold nga mga lahas. Karon bukog og panit na lang. Namyahok ang naong ug halos di na maisa ang mga bukton nga iyahang gitunol diri nako. Pero wa na ko dawata. Hinuon paspas ko nga nigawa sa balay ug giadto ang parkingan sa kong motor. Nisunod si Kimberly nako pero wa na ko mopaabot nga madala na pud ko sa iyahang convincing nga mga puong ug ipaandar nako ang motor ug ipabulhot. Hapit ako maabot sa amo diyang nibundak ang kusukeng uwan. Dili na lang hinuon ko kato og menteryo. Tungod lang sa tao nga kunuhay ni kalit og angkon nga apil ko sa ilang pamilya. Excuse me, wa ko'y labot og mamatay siya.
nga di makadungog sa kong pasaylo. Mao mo gini kasagaran may tabo. Unya na magbasol ang mga amahan nga nagbaliwala sa mga anak kung nagtinga na. Unya mangitag anak kung magmalatay na. Pero no, di na ko siya hatagan og kalipay. Ipabaw na ko siyang lubnganan nga di ko makapasaylo niya. Bahala na ug magkondenar ang iyang kalag. Pagkaugma sa buntag, sayo ko nga ni mata kay mobalik naming syudad ni Ivana. Pero sa dili pa, muhapit on ako sa sementeryo para manangit kang mama o Anet nga mobalik na ko og syudad. Pag-abot na ko sa lubnganan ni mama o Anet, tunanay nakabutang nga preskong buwak. Nagsiga na pud ang mga kandila nga nakadagkot na sa ilang nitso. Naglingi-lingi ko sa palibot kay bawo ko kung kinsa man gani ang nagbutang sa mong buwak o kandila. Napakini sa palibot. Wa ko masayop. Sa unahan nakita na ko ang babae nga naglakaw paingon sa kunay mutangan, si Kimberly. Ang babae nga naglakaw paingon nako. Di na ko gusto maka-ekstorya niya. Mao nga ni-aksyon ako og lakaw pero gitawag ko niya. Kadiyot lang Israel, sampit pa ni Kimberly nako. Unya, nagdagan nga ni Duol. I know nga sa sinugdan, masuko gyud ka nako pero ni-take lang kog risk para matuman lang ang last wish o saka himatyon. Matod pa niya. Kinsa man gyuday ka? Igsuon ti ka? Pangutana pa, nako niya. Wa ko'y gibakak nimo oy gawas lang sa party sa imong amahan. Dili ko nimo igsuon oy. Of course, ako si Kimberly. Family friend ko sa pamilya sa imong papa. Walay usa nga makaakon lagduol nimo mao nga ni presentar na lang ko. Actually, ang asawa sa imong papa ang nihangyo nako nga mangitag paagi nga madaka nako sa iyang atubangan. Matud pa ni Kimberly. Sa minaro nga paagi ug kay bawo pa ko sa tinuod, asam ko mukuyog nimo. Tubag ko pa. Kay bawo ko nga sayop og gibuhat nga gilinglat ka nga madalang ka sa masakiton nimong amahan. Wala na ko'y laing choice oy. Simple raman po ang hangyo sa imong papa. Ang makita ka lang niya sa katapusang igayon. Wala naman siya mga ambisyon nga mapasaylo nimo. Makita lang siya nimo o makakita lang siya nimo, okay na. Ready na siya nga mupanaw sa laing kalibutan. Matud pa ni Kimberly. So karon nga nakakita na siya nako. Nganong wa pa man siya ni panaw. Insulto ko pa nga pangutanan niya. Niduko si Kimberly unya nitutok nako unya masulubon kayo iyang mga mata. Pila ka minutos human sa imo pag-walkout kagahapon, nabugtuan na siya siyang kinabuhi, si Tito. Matud pa ni Kimberly. Nahunong ko sa akong paglakaw nga unta. Ready na ko nga biyaan si Kimberly sa wa pa ko kadungog nga wa na kuno ang akong amahan. Natulala ko Papa Joe. Wa ko makasabot sa akong gibati. Part sa akong kasing-kasing naka-feel nga murag dunay ni kusi niini. Yes, wa ko bisag gamay na lang nga remembrance nga anak ko sa akong amahan. Ang imong kinabuhi Israel, mo na'y kabilin sa imong amahan nimo. Matud pa ni Kimberly nga murag napasahan niya ang sud sa kong nahuna ug kasing-kasing ug gitubag nako siya. Kimberly, sorry lang ha, pero di ko naman mabasol nga wa ko'y feeling sa akong amahan. Kung niya ka, aron dadun ko sa iyang patayng lawas, di ko mukuyog nimo para unsa pa. Wala naman sad siya. Pistaan lang ko siya mga anak o sa tibok niyang pamilya. Nga, iyang bastardong anak ni abot na? No, dili ko na ako nabuhaton. Sige Israel, nakasabot ko nimo nga di ka mapugos. Sige adto nako. Moadto pa ko sa haya ni Tito. Huy-huy ang abaga ni Kimberly nga naglakaw palayo. Layo-layo na siyang nalaktan dihang nakita nako nga nibalik kinig agi. Gitunol niya ang gamay nga papel nga dunay nakasuwat nga numero. Ako ng cellphone number ha, in kasong mausab imong unahuna. Text lang ko ana nga number. Matud pa niya. Dugay nang nakalakaw si Kimberly. Ako og si Ivana nag-apong lang gihapon sa nitso ni Mama og ni Anet. Ma, Anet, giyahe ko ninyo bi, si angay akong buhaton. Matud ko pa, so wa pa ko mubiya dito. Pitsa 2 sa Enero, ang pagbalik nako sa syudad. Wa na ko, maglangan pa og giablihan dayon nako ang akong litsyonan. Padayon sa kinabuhi, sayod ko nga wa ko'y tumong sa ako ang kinabuhi. Sa English pa, I live by the day. Sa pagkakaroon, usa lang ang akong kalipay, ang akong iro nga si Ivana. Pero nasayod ang tanan nga mubuo ang kinabuhi sa mga hayop labi na sa mga iro. Unsaon naman lang nako.
Kung moabot na ang adlaw nga biyaan na sad ko ni Bana, makaya pa kaha nako. Abi ko ba og bagong tuig, bagong kinabuhi. Sama sa pirming isyagit sa uban nga nag-celebrate og New Year. Pero lahi sa akong sitwasyon, wahay nagbag-o, pareho lang gihapon. O kung hangtod kanus ako nga magpuyo nga mag-inusara, wahay na sayod. Usa ka gabi niya na ni kalit nga ni Santos sa kunahuna si Kimberly. Ambot kahaog nga nung kalit ko nga nahinumdum niya. Ikuha na ako akong pitaka o gihulbot ang gamay nga papel nga nakasuwat ang cellphone number ni Kimberly. Hi, good evening. Si Israel ni. Pwede magpakuyog ko nimo? Mo ni ang akong text nga to kang Kimberly, Papa Joe. Og dali po siya nga nakareply. Sure, asa man ka mo anto? Reply pa ni Kimberly. Sa lubong sa kong papa, mudo awunta ko niya. Nag-set me og date and time nga makita para dadon ko niya sa lubnganan sa kong amahan. Sige mi og set og time pero tungod sa kabisi nako ug siya po dunay trabaho na abtan og sudbuan. Month of February mi nagkita. February 10, 4 days hindi pa mag-Valentine's. Gidala ko niya sa ka-private nga cemetery kundi dito nakalubong ang akong amahan. Ginagkutan ako kandila og nilitok kog pipila ka mga pong sa pag-ampo nga unta magmalinaw ng iyang pagpanaw. Gipasaylo na ti ka pa. Kusog ko pa nga sulti. Nakalingi si Kimberly na ako. Pero wala na siya gisulti pa. Igo lang siya nga ni smile. Mao kato ang sinugdanan sa mong friendship ni Kimberly. Nakabalik na ko sa syudad ug siya pod siyang trabaho. Sige lang yapon mi og text sanay. Single pa siya, Papa Joe. Og mailhan man nga doon siya gusto nako. Pero ako lang ang medyo nga nagduduha sa pagdiga. Gusto nako nga sunod na kong mauyab. Mao nagyud ang mupuli kang anet sa akong kasing-kasing. Wa ako nagdali. Ang importante nga happy mi ni Kimberly sa among sitwasyon. Nga textmate and callmate. Magkita man sa mi usahay. Next Sunday, nagsabot mi nga manimba. O dito, sa sud sa simbahan, adto na ko siya panguyaban, Papa Joe. Malipay kog dako kung sugton ko ni Kimberly. Pero og dili, akong dawaton. Mapasalamaton gyapon ko nga tungod niya nakamata kog balik. Naabli pagbalik ang akong unahuna o kasing-kasing nga di pa katapusan sa kalibutan. Tungod kang Kimberly, nakita na kong balik ang kanindot sa kinabuhi. Tungod kang Kimberly, nakaingon ko, bagong tuig, bagong kinabuhi. Dini na lang kutob ug daghang salamat, Papa Joe. Kini mong magtatampo, Israel.